Nasayran nato nga diha sa natad sa psychology dunay usa ka ingon ta og kanang paagi, no? Method aron nga mubalik ang wellness kaayo sa usa ka tawo ug muning gitawag nga healing of memories. Healing of memories. Kay lagi, siguro kita tanan, o di magyod siguro to the same degree, no? Doon na kuno tay mga gitawag nga kanang childhood traumas, no? Nakadungog tana, no? Kana bitawng gikan sa simpleng kanang ingon tag traumas like ingon tag ngano man ni siya nga tigulang naman unta, nganong mahadlok man og kanang ulan, kusog nga ulan, labaw og nay dalugdog, inubanan og dalugdog, lahi gyud, no? Kana bang excessive fear or irrational fear, no? Nga gitawag nato nga ulan man lang na, total na may atop, no? Na makasulod sa balay. Nganong ana man? Well, siguro probably ingon ta sa childhood niya, bata pa siya, lagi, naginusara siguro siya sa kwarto, kusog kayong ulan, niya, pinaragoy feeling or emotion sa bata, pag igo sa kilat, no? Unya, palong pa yung suga, diha na, no? Muna dadayon to iyahang matawag na to nga trauma. Nganon trauma man, matod pa sa uban nga mga experts, mga psychologists, ang trauma meaning something is lacking. Something is lacking. Dunay kulang. Pananglitan kini ato ang example karon. Sa dihang nahadlok ang bata, no? Wala siya gidaganan, wala siya kadaganan. Wala iyang mama, wala iyang papa kay tuwa sa gawas siguro. Ngon ana. So mao na nga grabe gyud ang iyahang kahadlok. Mo nang trauma. No. O gikan sa simple nga trauma hangtod sa ingon ta og more serious traumas, mga major traumas like pananglitan kini very common no, mao ganing sa kun tan-aw mao ning hinungdan nga naka-develop ang mga psychologists niining healing of memories tungod atong mga sundalo bitaw nga didto sa naa sa giyera kaniadto, no? Nya syempre kita gyud sila ba nga kanang pag-igo sa bala, bushwak ang dugo bitaw sa lawas sa tawo sa ilang kauban nga sundalo niya mo hinungdan sa hinanaling kamatayon pananglitan. So mo na yung mga major traumas, no? Magvary ang degree sa trauma sa tao. So unsa may buhaton sa mga psychologists nga kining trauma lagi na ukit na mangguna sa memory sa tao, no? It is already embedded, it is engraved in one's memory. So di naman na ma-erase gyud. Ang ilang buhaton nga tabangan nila ang tao nga masabtan niya ang iyahang gibati every time nga mo recur, mo flashback kining maong memories. Unya tagaan nila og bag-o nga perspective, no? Unsay may bag-ong kahulugan ni ini karon nga bata nga dako ka na, nga hamtong ka na. Kaniadto bata ka. Kaniadto active pa ka sa service. Karon nga retired ka na nga sundalo. So how will you see, no? What meaning can you give katong mga maong mga kasinatian nga dili maayo? Mao na mga igsuon ang healing of memories. Nakahuna-huna ko niini tungod kay kung atong obserbahan ang ato ang ebanghelyo karong adlaw, actually mura ni siya og kanang flashback, no? Mura bitog na tanaw kag sini ba no nya ang kanang artista naa siya karon at the present action pero we are brought back into something in the past, no? Event in the past. Muna ang nahitabo karon. Nga matud pa ni sa ato ang nadungog nga ebanghelyo nga kining si Haring Herodes nga nagmando kaniadto sa tibuok Galilea.
nakadungog siya mahitungod sa mga kahibulungan nga mga gibuhat sa ni Jesus. Mao na nga nangutana siya sa mga katawhan ug mao ni ang feedback nga iyang nadawat. Nga mura man ni siya og kanang katong imo bitong gipapatay, no? Murang pahinumduman siya. Kato bitong si Juan nga nga ganahan mo ta ka ato maminaw niya pero imo man gipapatay tungod sa kay kuan kang Salome nga ginahan ka sa iyahang pagsayaw anak nga dalaga ni kuan ni Herodias, no? So mao to murag kanang flashback to niya, no? So sa pagkadungog ni Herodes mahitungod kang Jesus, wala siya laing misulod sa iyang hunahuna, sa iyang konsensya, no? Kundili si Juan nga magbubunyag nga iyang gipadakop, iyang gipapusasan, iyang gipapriso ug sa katapusan iyang gipapugutan og liog, no? So sa ato pa, this is a case of kanang usa ka tawo nga gihasol sa iyang tanlag, no? Nindot kay nang Cebuano nga phrase, no? Gihasol sa tanlag habang kanang guilt-ridden conscience, no? Disturbed conscience. Umunang nahitabo karon sa kasinatian ni Herodes. O quite a flashback mao ni atong nadungog karon sa atong ebanghelyo. Na mura og nahitabo karon pero actually no, mura tag ding sakay sa memory, no, sa painful memory ni Herodes kadtong panahon nga iyahag gipapatay si Juan nga magbubutyag. Ug dili gyud ni mawala na sa iyaha. Kanunay lang gyud siyang hasulon sa iyang tanlag. Tungod kay tuod man siya man gyud ang nagpapatay. If there is any sense of there is any way of healing sa memory ni Herodes, well, kanang gitawag natog healing of memories. In the light of our faith, sa ato ang pagtuo, kung karon mo undergo ta og healing of memories, mo lang gyapon ang buhaton sa mga psychology sa ato. Pero kung tanaw nato dunay in the light of kanang spirituality, no, dalo nato ang sa spiritualidad, ang mahitabo di naman lagi na mawala ang mga painful memories in the past. So naa siya. So tabangan ta pinagi sa spirituality nga samtang naa ni ang ato ang painful memories, no? Pinaagi sa grasya sa Ginoo, no? Tagaan ni og bag-o nga kahulugan. God will allow us to see our painful memories with a fresh meaning. Bag-o nga paglantaw, bag-o nga kahulugan. Aron nga mubalik man sila, mubalik man ang maong memory, apan di na kayo taingon nga mahadlok. Ngano man, kay nakita na nato nga, well, mauni ang tinuod, ang nindot nga kahulugan. O kini tungod kay naay grasya sa Ginoo, pinaagi sa balaan nga espiritu, nga tagaan, no? Ug maayo, ug manindot nga paglantaw, ang atong memories. Mao na nga wala nay kahadlok. Una nasayod ta ang ato ang mga kasinatian gyud sa kaniadto, no, mga painful memories in the past, no. Kung ato gyud dalon sa pagampo, sa tinuod lang, mawala gyud na. It is through prayer nga matabangan ta, nga mahinay-hinay nga mawala. Therefore, it is only by the power and the grace of God that magkakaton ta, makakab-o ta o kanang gitawag nga peace of mind. Naagyapon ng ato ang painful memories, but little by little, gradually, there will be healing. There will be healing. Of course, lahi lang yun po ang grasya sa Ginoo nga kanang ligdong yun ta kayo sa ato ang kanang kaisog. Diya sa atong unang pagbasa karon, nakita nato ang the best example sa usa ka tawo nga bitang wa bitay disturbo bitaw sa konsensya nga ang iyahang gisaligan ang iya yung pagtuo sa Ginoo.
Si propeta Jeremias nasayod ta nga bata pa kaayo sa dihang gitawag siya nga propeta. Karon unsay nahitabo? Gahapong adlaw sa pag-ingon niya nga kining templo sa Jerusalem magunob ni sama sa nahitabo sa syelo. Unsa may nahitabo dahil sa syelo? Well, years back una pa nahitabo ni ang katang kuan before pa si Prophet Jeremiah nagunob ang templo didto sa syelo nga unta mao man toy sagrado kaayo nga muna makaingon ang mga Israelita nga kung ang Ginoo wala gyud mahimuot sa iyang katawhan nga punay og kanang halad diha sa templo pero sukwahi ang ilahang kinabuhi no sa ilahang pakita diha sa templo gunubon kini sa Ginoo. Pagsulti ni Jeremias na kagahapon, nasuko ang mga tao. Karon naglaraw gyud sila nga patyo nila sa Jeremias. Pero unsa ingon ni Jeremias, kini kuyaw kayo no, bata bitaw nga propeta, pero kuyaw kayo mo atubang sa iyahang mga ingontag mga kaaway. Ingon niya, sige, patya ko. Ang inyong gipatay, inosente. No? Inosente ni tungod kay ako nagbuhat lamang sa misyon nagihatag sa Ginoo. Ang akong mga pulong diha kaninyo, pulong dili ako kundi pulong sa Ginoo. Munay tawo nga kanang ingon tag malinis ang konsensya. No? Wala gyud matandog, wala gyud ingon tag matarog bisan pa sa kahadlok na patyon siya. Mga igsuon atong pangayoon karon niining Santos nga misa, ang diwa nga sa ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon kundo naman tay mga painful memories na utunta nga kini pinaagi sa grasya sa Ginoo, kini matagaan og nindot ug maayo og bag-o nga kahulugan. Kini mahimong kabahin na gyud sa ato ang kinabuhi. Amen.